Mga mubayan ug buhay sa Midagsa sa Talisay City Hall at taas kayo nga linya, miabot na gani sa lobby. Pipila kanila mireklamo. Si Fem Marie Dumabok, adunay live report. Fem! Bab, sa rason nga nakita tungod kini sa 20% discount diha sa pagbayad sa real property tax. Hangyo sa mga mubayad og buwis nga unta mas papaspasan pa ang transaksyon. Kining linya sa mga tao dinhi sa lobby sa Talisay City Hall ang makita dayon diha sa tunga-tunga nga bahin. Nagpaabot sila nga makasuod sa City Treasurer's Office aron mobayad og buhis. Mao kini ang katapusang linya sa mga nagpaabot sa buot mobayad og buhis ug dinhi usab sa pikas nga bahin sa lobby dinhi sa Talisay City Hall. Dinhi usab gipahimutang ang mga buot mokuha og mobayad og sidula og uban pang miscellaneous. Sa unang adlaw pa sa Disyembre sila gipahimutang dinhing dapita aron lang gyud mapatuman ang social distancing dito sa sud nga bahin sa Talisay City Treasurer's Office. Anaw sa linya nga alang sa City Assessor's Office. Pipila ni reklamo sa gilagway nga langay nga transaksyon. Hinungdan uban kanila usa na ka oras nga nagpaabot. Based akong experience dito sa Konsolasyon, kay pag-abot na mo, giingnan mi linya din sa assessor kay for assessment. Naana sila clerk tulo ka buok ka barangay ang ilahang gi-hold. So ig-adto nimo tagaan na dayon ka unsa ka nga barangay palitan lamak pulpugan. Nagpa-compute ko sa assessors gahapon, then gipabalik ko karon. Yamaw ni naghuwat ko sa tawag. Makabayad na ko. Gipasabot sa City Treasurer nga ang pagdagsa sa mga mubayad kay nag-apas sa 20% nga discount sa real property tax nga mapupos karong Disyembre 31. Dugang niya nga kanunay silang nag-update sa ilang pamaagi samtang nagsunod sa health protocol. For payment na kita sila dito. Mao na atong gi-cater dito sa SOD. Ang kini diring naa sa gawas karon nga atong gipalingkod kanang ang ilang mga papel atong gipangkuha, kompyuton mao na karon nagtawag sa na-compute na kung si Makoto usa sa mipasayon sa linya aron masiguro nga masunod ang social distancing ug nga adunay kalingkuran ang mga nagpaabot. Babagita na usab karon sa City Treasurer's Office nga dili na kini mahitabo ba ilabi na atulon niya sa renewal of business permit sa Enero sugod Enero sunod tuig. Hinon ang konseho ang nipasal na og resolusyon aron sa pag-extend sa deadline sa renewal of business permit ngadto na sa katapusang bahin sa bulan sa Marso aron malikayan ang pag-abot-abot sa mga daghang mo renew sa ilang business permit. Bob. Daghang salamat Fem Marie Dumabok sa imong live report.